Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Daya nga rin, sa godahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam ti nga virgin nga napauluan, ti mananakaw. Dear Manong Nemi. Gagangay laeng ti panagbiag mi kini Samson nga asawak manong. Wait. Gabot na may sa laeng suna nga construction worker. Medyo na nga tumat ka dito sweldo na tamasuniso na manong. Wen. Agad agar karigatak betang i-budget manong nemi na muna kat ni. Nakadado nga bill. Pagpindasan na kit awan ti bil ko. At napindas ti pamagik, galata tinamgus-gustuhan unay kanyak manong name ni Samson. Kumako na dagit Delilah asawa ni Samson. Samson tinagan na manong name nakapigpig sa kano ti kugtar na. Iti addapay lang iti tiyan ni inana. Pinawara kano iti panagubing na manong name napigsa. Wen, mano kano lang ti tawon na, iti mabitbit na ti duwa nga lata nga timba duwa lata nga danum haan idi nga pampamanak ahaan idi nga dati pamaklayan hanga gusto usar ti pamaklayan bitbitin na kano ti duwa nga darakkel nga lata iti danum nogsak do idi kano mapan makikapgapas manong nemi ket ore kano duwa nga sako iti baklayan na duwa nga sako nga irik. Ora kano ideadan iti construction supply, uno construction no. Idin iti construction manon nemi. Kaya na iti kano bagkaten ti duwaging ganit talo nga semento, supot ti semento. May bagay launay manon nemi iti kinasamsun na kunada. Gagangit ti balay ti construction worker, tay kunada nga di hollow blacksmith sementado mat manong naming hampay nga na finish. Talo dagiti anak mi manong. Nga puro babae. Saan ka no mga puto ni Samson iti lalaki. Diyak kumapay kahit iti tagpalaykit manong nami tapno anta kumamit lalaki nga anak mi. Ngayon nagrikat. Puro sesarian manong. So po na yun. Nakurapay ka, kalpasan na, saan nga normal. Iti panagpasngay mo no diket cesarian, di magastos. Kaya po manong nemi sampay nga na kompleto nga na finish ti balay mi. Iti namin sangal daw manong nemi. Nang isang pet ti asawak iti duwa nga galon iti pinta. Gimatang ka ti pinta? Kaya nga alangan ba't nga dawatek? Papalasin no kumarotag padawat. Dujak kagatangan. Nangalang martin yalam. Inyala. Huy, dakis na nga word. Inyala. Nangalang martin gatang mo kunat. Hindi, ito sa bali man tayo nang ipatrasan na di baga ako. Inutang ko kini Pare Berto. Wala, nag-uutang ka. Ito. No,
masangok sa pagtagawid tapno inaping ko pintaen. Pintaam. No sa mo pa napalitadaan ti unag kenwar. Ito. Ewan eh. Sa bagay, samot nga man ano, deto'y pinta no sa lakit nga malukluktan ko na. Ini malam uno rabi ti Sabado manunemi siyempre panagsweldo ti asawak nalado nga dimteng. Siguro akit nakiinom gagangay da ita. Ngim samot nga nakainom ano. Di sumangpet. Ngim ket di ada indisag na manunemi nga 5 semento. Lakay, gimatang nga ti 5 semento. At dapat nga intrigamit ang kompleto nga soldom. Tagtagarima. Bagkatak ta ipunpan ko. Ito na bigat, sulok to ti nga palitadaan ti unag ti balay. Nangalam nga ti. Awanin ti adupay ka sa dahito iti sweldok na eh. Kompleto, awan surok, awan kurang na. Nangalam nga ti ng gatang mo ti semento. Hindi problema maya. Basta adda ta semento tan. Nangalam nga ti inggatang mo. Inutang ko kin paring Berto. Ana, imutang ka gatang mo ti pinta, 2 galon. Manulat ko na sa 5 nga semento ita. Kaya naglaing na nga Berto na nalingag pa utang. Tagtagari. Sika birji ka. Nangiwat ka unay. Buta, umanay lang ang pagsinsinumbatan minog, palutputak mano, binabayaklatan. Kabigatan na manon nemi, naiban na tikabsat na, iso iti parapyun na. Uwan, nagyukuyok da, ti darat, at damot pa lang nabati, sada nagbatil, edan, nagpalitadan. Birji, mga mukhang ba si Timirian dami na akin yung bayaw mo? Ti merienda yung ko. Baka mukad tam basta merienda banda alas 10. Manong nemi madaman nga merienda digiti agkabsat. Tanaglangtag iti dipig nga saba manong nemi. Sa ko intim plani dati kape. Kay kada karon kape ng Diyos. Ora na putut. Idi umay manong nemi ni paring Marto. Paring Marto, may kumawa ko na eh. Ada na kitila ng tak sa ba? Ay, madamat gayam ti palitado ti balayo, parang Samson. Oy, hindi na kumain na yaman tatlimulo nga. Dahil alis to. Mat panalado pare. Mabalim mo. Duha ta tagpalitada. Ato kapsat ko ti panakapyon ta. Bayat mo. Agad ko na. Ngayon ko awan ipasuldok kang ka. Si kawit pare. Kakaiso ng datat best friend iti construction. Timulong nga rod manon nemi ni paring Berto ket ni. Nalpas day ti deta nga bighat manon nemi ti maysa nga bangir. Wen manong sadan to isublat ti maysa baka no agovertem da mapalitadaan ti uneg mapalitadaan ti uneg ti balay. Paglagid din tayo may ka pare. Ito nga kasanulay nga kita. Mapalitadaan ta rito yung unag tibalay mi. Ikit no kas pagarigal lang ta palitadaan ta pa yung mapluringan ta. Anan, kayat mo, ag-tiles kaya? Wen, ag-tiles ka eh. Nakayat mo agad marmol ti panta. Hawa ni gatang pare. Hindi ba ipasulik manong name ni paring Berto? Pare, mare, sige kayo. Nakasay-sayat ka, kumpadre. Kapay mat ka magamang nasayatak. Kani, tinulungan nila kay ko. Kat siyempre, ang kadumawat sweldo, merienda lang. No kayat mo agad, pumarti ka pa itamanukan at makipangrabiak. Pahin, una, apigit din ka saan, hamot pa ka na ti amin. Kung gayam kumpahan. Barbari makabayad kam to ang kati utang mi. Utang. Katuan. Ini damo ket dadwa 2 galon dita nga pinta. Nangalaam ti gatang mo ko na kini lakay ko ket notang ko ken Berto ko na. Pinta. Sa datoy semento.
Nararamatan yung palpalitada. Sikakano timutangan na tinggatang na. Kadi. Sikamat ni baga na. Sabi katawa ka rin. Awan na jay. Awan ti utang kanyak ni Samson. Wanang sikat ni baga na. Basta awan utang na kanyak. Manong nemi mas daawak. Tadi ba't anugutan ni Berto nga dautang ni Samson kan kuana. Itirabi manong nemi kalpasan mo't ang pinagustuhan mitirik nami ti asawa. Wala matulog ka nga ta. Masapa ka magaling na bigatin. Kanto man nagtrabaho. Tuno Sabado. Mag-isang patak tumalit sa bento. Tadi tamat tunruar. Iti yosublat mi nga palitadaan. Umutang kan tumanin kini Berto. No, awan to ti pautag di pari Berto na sabadin to pagutang ako. Di masalusod ko man, Samson. Oh, awan ka naman ti inut-utang mo kini Berto. Ana? Awan utang na kanya ko na naman. Paring Berto nga talaga nasiat launa Anangat kapag ko naman seto na. Umutang ako na. Umidiyat, iyawat na bayad. Utang. Lipatin mo na mo ibilibilang utang ko na. Anya? Yung mas dawak mo dakit. Bayad ak tumadla ko na man. Awi dinamag mo ya. Una na agyaman kami ta baot utangan da ako na. Sikakanot na nga ng utangan nila kay ko tibaya. Pinggatan na pintagan sa mento ko na. Kanang ko na. Awan day jay ko na. Isongar na ko na. Awan day jay. Nukas kasanon to lang bakit no makalungaw tayo. No yan tumatikid daw ni parang Berto kadata. Kanya, doon da, edad kong tumata. Rumbeng una deta, Samson. Ala, barbarang ti panag-utang mo kini parang Berto, malpas ti balay. Umutang kan tumangarot ti kwarta ta, dakto man igatangan ti arwadan nagtalong anak tang mabay. No na tayo sweldo nga linawas ti pangalak, ay katabadi kabudget nga talaga deta. May gatang ti bagas, kaya nakasapulan tayo sa damot or nga kata no ag high school to na ag high school to di inauna narigrigat to na ta. Mapan nagbasan sa Jaya Kabisera, Santo Ag College. Mga sinapod Diyos. Ala, nukas pagarigan ta, danto biglang pakasapulan ta ti kwarta. Bareng no, danto mautang ko. Manong demi saan nga napupuutan, nga nairing pas, nga napalitadaan, tirwar ken uneg tibalay mi manon nemi. Aging ka nga tiles, tinyawid ang ti asawak manong. Ket ni, di namat ayaban ni pareng Berto tapno kadwana ko mga tiles tapno alalisto. Managragsakan dagiti anak mi manon nemi. Nang. Apay nak. Pumintas mo't langit balay tayo nyo. Saan nagas dati nga dati rugag-rugag. Nang, hinto mo makumpleto. Ang papintatay to pa ya. Oo na naktada nakasagana dito apintan. Kurang to lang, basit to lang siguro tigatangan ni tatang yung nayon na. Saan tumapintahan ti balay tayo. Oray na pintas mo kiti ti balay tayo. Manumot nga si dati tinaimas. Kaganas kaya anak ko. Napiyan to lang no sumayat ti panagbiag tayo. Nang, tumakdakkel ka riti sweldo ni tatang. Kaapay ko naman kasta. Una ta, si Kamal nang ibaga nga kakaasik ka nga mangibad budget sweldo na. Munang magatang matamin, nagitilaang matuwa itlog ti native nga tarakan ti nga manok ti santa gatangin kin manok. Kaya nagiti sumagmano lang nga anak tang itilikod. No karne ti baboy, kada karne baka, kada ikan, gatangin ti amin.
umanay nga tabit lang, umunamit lat sweldo ni tatang, mga sinapod Diyos anak. Di pagpindasan na, adag papautang gini tatang yo. Papautang? Hmm, eh, kapangalan ka rin tatang ti pagbayad na. Hamad nga rin nga tay ti wedding ta, mga bakti wedding ta, pagbayad na, kunak kuma. Saan nga na ito pati panunutan yung anak ko. Basta, sumayat ti biyak tayo, pimintas ti balay tayo, tabarban mo, makautang to ni tatang yu ti kwarta tayo. Gatang ka ito tarwatin nyo. Alam mo nung, tsapatos ko, but pa yun. Uwin, gumatang to. Dalakin di mautang ni tatang nyo a kwarta. Manong nemi, ili mapintain ang ti balay mi. Iliwak launay manong. Nga umay ni paring Berto, tapno umay tumulong. Nga namnamin duamat lang imay timulong. Baga, ta karuba mi nga may timulong nga naling agpinta. Sut kadwa dalakay ko ni kayong ko. Aging ka na saludsud ko manon nemi. Samson. Eh, kami Pirchi. Magustong ka naman lati kolor ti balay tayo? Poraw. Kita, muna pa lang deta kagangay nga puraw sa teto ikanuan at kolor nga kayat mo. Anakit na bintas. Kanakit adad nga pinta. Red, white, and blue? Hindi blue. Samo skanti red. Sige. Okay. Kang runanan ti blue sa paligpidan ti red. Okay. Sa daman la puraw na. Masaludsod ko man. Ada ka dito kontrahan nyo kani paring Berto? Awa na pa ya. Abi samatan mo may tumultulong. Ken iso ka di talaga ti pagut-utangan. Gabot ang mabainak batan ng umutang kin ko na gabot di naman tagpabayad. Imutang ako sa bali. Sta. Alam mo, pagdala ka, dandulat ta, agbalin to amin yata, sumarunon to, appliances, kargaan ta na, rep, stereo, TV nga, kuha. Dungar na kiti mas daw, kakaruba. Ano ko na ta? Pangalalang ka no, pangalalam ka no, iti panang papintas mo ti balay tayo, kita sumalisong anot sweldo. Anot sumat mo? Kada tumultulong ko naknatan na. Ako pati baga nga daw, pautang. Nagpautang ko na kumangam, hindi mo pa rinugyan, bayad. Babamlat na nakarubad ta. Babamlat. Iti na minsan manong nemi nga nadanon ko ni paring Berto iti Tianggi. Pare, saka, nadanon ka magkaya dito? Ay, sige, mare. Abay, di ka umapay, tagjabalayan. Abay, dati-dati ko may tumultulong. Eh, diyak masangon no ka. O madre, damat no ka, mayroon rin nga trabaho di balay. Pasensya ka na ka doon sa hansamat nga makabaybayad ni lakay ko ti utang na. Virgie, dito yung akit sikakin siya klayang makatita, di bagak. Tapay, tumadayo tapay, tente ka duwam. Mga nado sa baling nga pang ipapananda na ito, parang kibin mo kanyak in corner dito, kumpadre. Ano yung bagada pa yung katrelasyon ta. Amom ka din nga, saan nga utangin? Hanga inututang ni Samson, dagiti na ikapat iti balayo. Semento, pinta, kanda dumapay. Hanga utang, donasyon nga ron. Ananawag, ti asawam ng saan nga ba anawa. Tinaktakaw na. Wala. Hindi ka man nagsasawa ti kastas, ang mananakaw ti asawak, paring Berto. Dadat amom. Ngayon, paano no tama? Amirisam.
Sino ka diti tao nga agpautang nga di na singirin? Alaman? No, peso nga daw utang na kanyak, api ko mga jak singirin. Kit masapol ko. Baga na hindi nga siyak ti nagpautang ng kuha natin, gatang ti pinta kin semento hanggang. Kaya dinamag ko dati hindi. Awan tinututang na kanya. Nangalan na nga ron. At naman na nakakaw ito construction. Saan da pa yung naruktalan? Nga amok, gabutan siya ti makakit-kita kang kuha na. Ti mistake ko, gabuta agkumpadre kami, kinlakay mo, saan ko umahalat agipulong? Siyempre, adabasol ko ka ita, takas lakan hunungak, tagtatakaw. Ananawa, ikso na. Ananawa, ibang pangtanak met, nga once kumaduktalan nga, isunat nagtaktakaw, isunat ti, mangalala ka na kita'y alleged nga agpukaw, nadakanong dagas garamitin na kanya. So, siya ko na tumabutay nga kumet, gabuta, Samson isuna, napigsa isuna, nagkadinanog kami, kad mabaka. Ananawa ka suna. Nga magabutan, haan nga paanawa. So, babayak latan. Hindi ko mapilang ibagaking ka kumadre, tsaka mo. Ngamita ka talagang kahit kung ibagaking ka, tapno, sikan ti makisarita ti asawa mo. Tapno isardeng ng teramidan na. Awan ti gundaway nga, san tumid na maduktalan iso. Amangan no, maduktalan da, ipasublida kong kuwana na kita'y alleged nga napukaw. Siyempre, no, agawada, awan ti kastoy na da. Adamat para kwami. Para inventory mi. Para ilista ka na kita'y dumte nga materyales. Para ilista no manot na gastar. Magatasan na nga gulgulpian. Inutin na. Pasari dua, talo kas dyan. Dapat hindi ininutin na alalain nga lansa nga mabaro. Baka nakitkitam siguro na lansa. Ngayon awid na. Bagag dati ko madre. Tapno makamukha mag-isarita kang kuha na. Isarding nan, teramidan na. Sakbay nga maladaw ti amin. Manong nemi kinasaritak ti asawak. Inrantak nga kinasarita kalpasan manong nemi anapagustuhan ti iliw na. Uno na epan ti iliw na kanya. Samson? Mamalin ka agsarita na? Agsarita? Agsarita naman. Ang katarugahan. Naman nungak siyempre binanungnak. Orisi ka naman nung kami. Maturog ta. Diya kahit nga maturog ta, nasan ta makapagsalita na siya. Anak ko, pagsalitaan ta nga na siya at nga magmagam. Mananakaw ka kadi? Ana? Siyak mananakawat? Yung pipiksan sa home. Mangigda talaga iti ambing. Mga makaringda. Kasi magkamatan magtatakawak, mananakawak. Nagsalita kami kini. Kumpadre Berto. Yung samusal sa lang natin, ha? Yung baga na kang kanyak tipon, no? Makit-kita na ka. Anawain na ka. Gamit mo at kaya ti paanawa. Samson, arig na. Pagpakanam da kitubing, iti tinaktakaw. Ano nga tinatakaw? Dikit itid ko kayong kakuwarta kit sweldo. Kaya subat igatgatang mo tikanin na, diba? Tikanin tayo, sweldo. Awang kwarta nga taktakaw. No? Ay, okay dam.
Kadagiti madlang dilam. Kadagiti madlang bibig mo na banlitan ka. Awan ti kwarta nga taktakawag ko na. Dikat kata asawan. Agtaktako ka. Digiti na ikapit iti balay tayo. Tinaktakaw mo sa kani. Di ka man. Eh, pangalan ti kumangarod ti kwa nung saan tayo nga aramidan di kasta. Style na ang strategy. Pamuspusan. Arigat ano kwa. Ipanure mo latang pagture mo latang basit na sweldo. Basit mo lang dati di kontraktora. Nagtakil ti ganangan siya na damal pa sa proyekto. Ano nga narigat kang kuha na di ajay? Ore saan nga narigat kang kuha na di ajay? Awan ti pakalugyan na. Ngem da jay, aramid mo kat panagtakaw. May sanay takatakil nga basol. Tagtakaw. Ano or kahit mo itang aramid? Isardin mo itang aramid. Ore tanalpas mo tin. Tiba nang papintas mo, palang finish mo, tibalay tayo. Kasi anong arating hindi may gatang ti alikaman. Agperdi-perdi dyan dalikan. Dyan gas-range mo, ang kani. Kahit mga sawan, nagtakaw ka ti gas-range. Strategy amin din ito. Wais, hanga kinawais, nagtakaw. Pamuspusan namin. Di mo ka di kayat? Tiyagtumpal ka niya. Virgin, awan lagit makatuktal ka niya. Ang problema, kasanong matuktalan na ka. Nalaingak mo. Kinabudno na. Naminsan na ka lang natuktalan ni paring Berto. Naminsan na ka lang. Inanawa na ka. Ngimsaan ka naman lang may naminsan nga da nagpukaw iti construction nyo. Kat basta amin nagpukaw, amo na natin na sika. Gabot na sikat man na nakaw iti pagtrabahuan nyo. Mabulin ka di kagsartikan. Ha? Samson, isartig mo tararamidem. Ikatil mo ti aramid mo ang takaw. Hanga baling ang kiraos ti tiyan tayo. Hanga baling hanga napintas ti balay tayo. Hanga baling nga awan ti makuna nga napintas nga appliances tayo. Basta tinasken, kat awan ti dakas nga raramidem. Wen? Turugan. Kahit ko agkari ka kanya, maturog ka. Awanin ti ato pingasaw. Basta maturog ka. Awan pagdanagan, basta aramid ti kayat ko. Para ti pagsayaatan tayo. Saan ti nga pagsayaatan tayo? Sumaturog kang kunat! Ang gano'n guno ni. Awanin ti aguni. Napadasin pa ti aguni ti kitam. Saan ko nga naanawa ti asawak manong name dati may isa nga Domingo? Wen, rimuar. Papanam ko dapat ko lang alain ko na. Idagawid din manong name. Adamatan ka barbaro nga. Gas trains nga, hindi saag na. Iti naglugan na nga tricycle. Oh, dasukatan ti perdi kang gas trains tayo. Dagit anusam na tat, agluto at kayo. Nangalapin na ito. Awanin ti adupay nga sao. Tinakaw mo. Awanin ti adupay nga sao ko nakman. Kasunod pa ng takaw is, kasunod pa ng takaw ko kanay. Tahang ko tinakaw. Ano kung impadawat da, impautang da, inalak. Nga awan tinakakita kang ka? Inalam nga awan tinakakita kang ka, di kahit nga sa awan tinakaw mo, papaling ka tiyang sartek kan? Aramitek da ito'y, para ti pagsayatan tayo. Muna, kan kahit mo sa rin da, di mo kahit mo sa rin, inakila ko. Di kwarta paglakwak, di isot itod ko king kataing kaigatang. Hindi ka tisuliso. Sanam kita. Hindi umasadeg manong name tinauna nga anak mi nga niya Cecil. Hey, tang. Opo, ang damot lang yung manong gas range tayo.
Nakabrigat kayo, sungurot ti kayo. Hindi natin. Tang, alayagon. Taong sarak, si bro. Saan kun nga naanawa ni Cecil manunemi inalanan. Ti ka-strange ket amo namat nga napanimpakan. Adamot palang nagyan ti tangke manunemi ket tinugyan ng tinagluto. Samsung. Nagreklamo ka ba lang? Sarting mo taramida mo. Ba't di nga raramida ka? Nalaingak lang. Kapatasan ta ka maduktalan. Naminsan pa ay manunemi. Si Bangpet. Awan pa'y sweldo ng midayaw awat na kanya kakwarta. Virgie, alam na ito yan. Napayatay. Nakalam. Saan nga napatig no sa dinot na nga laak, tinapatig, siya pakausaran na. Hindi pa ilang ang ngilin na kitubing tikawan tampe na nga sibert ko arwaten da. Wala siya, mangkuyog ka na ko ada. Nung ba nagsabi? Wala siya kan. Ano naman kasi naay mo? Hindi mo kahit ngawatin siya natan. Inaiban na kid di man nung naimi na kid anak na imbaga na grubuat data mapandag shopping. Basta o na mati ayat na kid anak ko mano. Anak mo. Pinalubusan latay daw nung naimi. Tatalaga nga saan nga maanawa. Ti asawa. No ang alal naman na dya kwarta na. Tikitlaing na. Iti nakapanawan manunimi di kiti anak ko agraman ti amada. Nga gusto ko ti ayat di kiti anak pita. Mamanda ka nung shopping. Imay ni paring Berto. Pare, sumalik ka. Saanin? Kidawat sa kadwam. Awang nga ron. Pampano da lakay ko kaya nakita italungan na kami. Naparenda. Panda ka nung mag-shopping. I-shopping na. Di tinakaw na kwarta. Di ka obraan mi. Pare, kung nakawala nung kinasaritam ti asawa, nga isarding nanti amin. Among kandi nga na diya kwarta, ganda kasagana kong mga aramaten ni paring Simo, na pagbayad ng ospital, ito pa na ospital, ti anak na. Nga inut-utang na diya kwarta. Inutang na, iti kontraktor mi. Binali na, haring na. Iti sa pulin ni parang Simo, no sinut na nga ti kwarta, iti wallet na. Awan tagpud no, siyempre. Nga mamuklatan. Nga ni Samson, gabot na isutiman na nakaw. Kada kami. Diyan kami nakasalita. Tayo baga kumang isumlina. Awan tiyansak eh. Tayo di agsapsapulin ni paring Simo, no sino iti nakaala. Awan tagpud no, siyempre. Kati magamilat na ang mga naragreg na nga awanin ti kwarta, sakbay nga, inikat na ti pantalon ng imbitin na. No, api ngamin nga saan nang indagdagos. Ngayon kanumit pa lang, kanati kuman lang nga aldaw kuma. Nga irawar na di anak na. Iti ospital, nga umat ng pagbayad na. Isot mapanday shopping, kasta. Kinapudno na ka, parang Bertukit. Inanawak. Saan nangaramidan? Ang naturturay ti asawak im ti siya. Pare, anyang tanong, ibagam, kini paring Simo nga, adda kini Samson ti kwartana. Kaya napangaw ito ba ipasublino nung may shopping dan. Mapangko ka mga kaminda. Nga sandang itultuloy nag-shopping. Nga sublino na diya kwarta. Numakamaka mo ba?
Kano amo mo sa dinuan di at talaga ti ayanda noan niya nga pagsapingan. Naladawan ti amin. Ngem kahit ko kakamakamin. Kamakamek. Amuak na sa dun tayanda. Kinabudno na kat ada department store nga paborito ti asawa ka papapanan sa gagatang. So kamakamek. Bait lang. Nagrubatak labit. Kalpasan na. Ilakod ti ridor ti balay. Kamakamek ti asawa. Manong nemi saan ko ida nga nadanon iti amok ngayanda. Aw mat pa nga aw mat pa idi manong nemi ti cellphone ko mga alisto nga pakakontakak keng kuana kadakwada. Awan. Awan ket awan. Ni ape nga ta. Ayanda nga ta. Pinadas ko latang ta nagsursur manong nemi nakigtuta kiti bigla nga da. Sirena ti bumbero. Ay! Nagpanadalapos manong. Ngayon papaspasamak ang ka. Ay sus dandanikan, misis. Anak ko maya, magmagna ka ngamin kasla, awan ka iti bukod mo nga nakim. Ha? Kaya nagdardaras ka kung namin kumaangin. Nakain inayad mo, pabalasyo mo. Nandani ka na itong pare ka na di bumbero. Abay di bumbero. Daurap sa diyay. Bandanat laud. Mam jak maniro ket barangay dia barangay 20 ko na da. Barangay 20? Lugar binadya. Taga barangay 20 ka? Anda ka numarorom sa diyay. Diyos ko. Nagsido ka rak mano. Iso pala kalagip ko. Nagayang pinanawa kita ikan nakasaang. Manong nemin jak pa'y napadekdekan nga di balay mi ti maururam ng kaslaiso. Uwan manong, nang itandangak ita iti danom. Kat siyempre, nunat siya nanin dya danom kat agsumsumgad lata. Kasat, umot nga rin tinang ibilinak. Yan nakalak ni balay. Diyos ko. Awanan ti balay mi. Arwatan bisan niya. Naging halikaman mi. Basol mo na ito, Samson. Basol mo. Kanagpaiso manong nemi awan tinagbalbalinan ti balay mi. Naoram nga namin pinsan. Di ba kadano na kon ditoy manong nemi nga taon iti aribungbong na kita tao. Uy! Napalam kami na. Ay, Diyos ko. Awanan ti balay yun. Awanan. Nasabsabanda na ang nagpaiso. Angem ne. Awanan namin pinsan. Tipik sa ti apoy. Pati siya didi nga semento narpoong. Sa dinutian ti asawa, bigat anak yun. Ako muna tinapasamak. Nabangko sinapul ida. Nabangko kinamakam ida. Nalipatak met nga nakasaang. Tiga strange. Kunamin tupay namin. Kunamin tupay namin. Gimil ayam. Nakangag kami tipig sa putok. Dahil putok siguro di tangkan. Dahil tangke. Ito siyempre. Natsyanan. Pati diyan nagdadagamo na natsyanan na ta. Jesus, aluminom. Jesus, apo. Aluminom kasi rula na hindi. Ito ay maoram ano talaga nga tuloy nga magwa. Nagtultuloy. Nga sumsumgat pa parang nangasang nga maoram. Hindi sumangpeten ti asawa ken dagiti anak ko manong nemi kas taon iti ikis ken riyaw dagiti anak ko
nga nakaigamda sa kaysada manong nemi ti ba supot nga amoklatan manong nemi nga kabilin na kanagiti nag-insinaping da. Nga oras na lagtabtabog ka manong nemi nang purpurwak kanagiti gamda. Awanin ti balay tayo, nanang! Nanang, awanin ti balay tayo! Kinon ko na dakit inisidgak manong nemi ni Berto. Haan ni Berto ni Samson ko na. Tanagan ti asawa kat Samson. Dinanog-danog ko ti barukong naman ng nemi basol mo. Basol mo, Samson. Basol mo, basol mo, basol mo. Ano ko mati basol ko? Sikat ang basol. Gaputan sikat na kagapon ti oram. Nangig ko itay. Nalipatan ti nakasaang. Kapot ay may kay kinamakam, imay kay sinapol, nalipatag ganda nakasaag. Umay kay kamakam, tapdusan yung itulit ang siyaping, kapot basol mo, Berta, Samson, basol mo, basol mo, basol mo, basol mo, basol mo. Ngem uri nga tama nun na minumano nga basol nga ibagak ti basol ore patingganan ti panang pabasol ko ti asawak saanin nga may babawi pa iti amin. Sa bagay manong tinaktakot ka aduan nga naikapit iti balay. Tinaktakaw pa iti gasul wano na iti gas range manong. Iso nga pabasulat na namin pinsan ti asawa. Manong nimi. Dandanik la ipukkaw. Nga basol ti asawak, dapat ti asawak man nanakaw. Kunak kumangim sang ko inarami din man. Umanayan manong. Mani paring Berto. Ken siyak ti makamo. Ken kastamat na. Iti panakaibulgarin manong. Panakaibulgarin nga digiti na pukpukaw iti construction kat nagkawan ti sabaling nga nangala ng takaw. No saan nga ti asawa. Di pagbayan ko man ni paring Simo, iti pa nakairwar ko ma, ti anak na ti ospital, inamin na ti asawa. Kining Karina, nasukatan nanto. Kaya di talungan nakmi manong, saan nga nailibak ka na kwada. Nga ti amada kat mananakaw. Iso nga na uram ti balay mi. Kaputa alos tinaktakaw tinikapit. Tilangin pagyamanan ni manong. Awan tinadangran ka na kami. Nagpagpakawan ti asawak manong nemi kat nagkarikan niya. Nga saan nantun nga ulitin. Nagkaten nanti kinaman nanakaw na. No pa'y kunada nga may saleta klase ti sakit nga narikat nga maagasan. Narwam ka, ano na makitam, ket kasapulam, ano makakita, ket alaem, sa mo tagikuan. Yung ti pagpintasan naman, nung nemi, ket awameten iti damag, nga agyaw-awid mo nagtaktakaw ti asawa. Nukasta, nga kapoy ti pagtrabahuan na. Inikat da iso naman nung nemi, iti construction, iti dating bus na. More no kasta, gabot ako masun-iso naman, no? Nagsapol ti sabaling ang grupo, ket sadyay, na nagtrabaho. Nagyan kami pa ilang manong nemi ti balay, ti family house da Berto, family house da Samson. Sagbay manong nemi nga inot nga nakaipakakder kami matlaing. Ngam saan nga tinaktakaw manong. Nagsipod ta, saan nga inaramid pa iti asawak, tinagtakaw. Ultimo nga may sa nga lansa, sa nga piraso nga lansa, awanid titakawon na. Tawang matintiyaw awid na manong. Nga saan ang gatangin uno tawatan. Tinulungak manong nemi ti asawak nga nagsapul idita nananayan nga maitalag ko kanigitan na ko manong nemi di trabaho ti balay
nang ruwan na ti panaglabakin panagtalos. Siyempre kak manunemi nga katulong ti ikit ko nga aglaklako iti tiyandaan. Ti sweldo, umanay nga para iti inaldaw nga sapulan mi. Ket ti sweldo ti asawak, maurnong ken para iti panagbasa dagiti anak. Ibagpindasan na manunemi di addan college ti inauna at nagkidawang pinitulong nga kapsat ti asawa. Arig na manunemi ti ipagko nga dadya Canada ket isun iti nang pabasa ken ni Celia nga inauna nga anak mi. Hamat ket iso amin manunemi ti Ted na. Ngem no kasta nga maligatan kami tumawag kami kang kuana. Diri sumarong nga college manunemi ni Ani. Ti akinteng nga anak mi adamat manin ng tulong kang kuana. Araramidin mi ti amin manong nami ang panagtinulong iti asawa. Tapno di kasta kat may kan mi tinaran niya masakbayan na kita anak mi babay midla ti tulong dagiti kabakyan. Ada dagiti gundaway manong nami nga magitak nga di isang pwet ti asawa. Ano ita? Tinako mo? Ay, Virgie, hanmat na. Baka nasunutan man na. Haanin, sweetheart. Hanin. Kumusta kayo ni Paring Berto? Saan kami nagkatrabahuan? Amangan mo't no, makakita ka. Tawa mo ni Paring Berto. Hanggang man nagkatrabahuan eh. Virgie, nabayagin deti. Saan ko nang inulit pa eh? Amo kong resultana. Imbag, talaga balay tamit lang. Manin. Baka no kahit mo papintasan, nagdala ka manin ti. Saan yan si Kamet? Saan kong ngulitan pa niti? Tamo kong resultana. Imbag tawan ti dakas ka napasamag, hindi may isa ka na tayo. Dede lang balay tayo. Nga kaadwan na nga na kapet ka tinaktakaw. Sa ating mukha dito. Kahit kala palagipan, Samson. Okay. Talaga man nga ako ang rami din. Tama nga numiliw ang kamalipatan man ina. Kung nadarata ka. No talagang nakairwaman tikas siya kita sa pulan na nga di mo mapuupuutan. Hangkon nga rarami din kung nakmantanakwem. Wala sige ka na siya. Taro saan eh? Hindi ka problema. Mga asin na po Diyos. Mamakawan met na po Diyos ket. Nangruna kita. Patyan na nga napudnuak iti karik kang kuana. Nga sangkunton ngol ulitin. Pagpintasan na manunemi napaadal mi babayan di tulong di kabagyan mi nga naman nagtulong kad napagturpos mi amin di talungan nak mi. Kaya danda manunemi iti trabaho siyempre. Isudan ti nagtitinulong nagkukontribusyon tapno mapapintas ti balay mi. Isudan ti nagtitinulong manunemi tapno maigkan kami iti puunan mi ti asawak para iti panagnegosyo mi. Ket gapo bakante nga pwesto iti tiyandaan manunemi nga pagpapaayak idi. Inalamin ti ginatang min amin nga naikapot. Dikit adda ti kunak dikit da kami tinagpwesto. Nga da kami itaglako ti asawa. Sumsobra naglataman iti construction ti asawak manunemi nga mamanon. Wain, adadan nga tultulungan nak iti impundar mi nga negosyo. Natipunan mi kat nagkukontribusyonan dagiti talungan na. Ti Borodek manunemi nga ni Emi iso iti kadenden nami ita agraman ti manugang mi ken dagiti dua nga apu ko mi kang kuana. Siyempre muno na nga nagasawa dagiti inauna ket adamatin bukod nga balay ken naragsak na urnos ti pamilyada. Kak nga ron baka no adda imala nga may sa kadakwada kadagiti anak mi. Ngem kasi na po Diyos manong numampa nagbalin idi nga mananakaw ti asawak. Awan ti nagbalin nga mananakaw kadagiti anak mi. Daytoy iti pagkasalitak manong nemi nga nagyaman naklauna iti anus mo nga nangibasa. At sabi ko taddamat na itad nga balag ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuyag indi ngeg
more power to your program. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Virgie. Thank you, Virgie. Iting ka pa ng ibura, di pagkasalitaan nyo.